Uy, kadako sang kibot mo madi mapulahon. Dako nang kibot mo madi. Sino kibot sini madi? Asawa ko po tabi ang nagkikibot sa de. Ay, si pa ni Milben? Oo. Uy. Uy, adi pa ho, para Yari po kibot pa. tabi sa darat May kibot ko. ka pa de, may kibot ka pa de. Mayon pare, yari, pero may mayon. Oh, grabe man ang kibot sini. Grabe man ang kibot ni May Padi mo pala Samuel. sinalas tabi yo. Oh, interview ko muna si Madi ha. Madi, pag-irog sini Madi na mapulahon na kibot Madi. Pag-irog sini mapulahon na kibot at ang pirang kilo sini? 150 po tabi. 150. Oo. Sa mapula na kibot Sa 150 ang mapula. kilo. Didi po tabi sa Oo. Bantay Dara po tabi. Ini Madi para aram sa mga padiyon nato non Madihon. Pag dako-dako na nakibot, ang pangaran na Bantay Dara. dara na dara. Oo. Oh, tagpira man ang kilo doon. tabi ang kilo sa dinadarag ko. Oh, mas barato lugod pag darako Oo. na. Kay darag ko. Ay, okay. So, sino nagkibot son Madi si Padi Milben? Ang Si asawa mo? Melvin tabi, ang asawa ko po tabi para kibot. Uy, maiba yun. Balita ko si Padi Milben na ngibot ko na sa gabi. Oh, ha? Oh. Mga pade, mga made, kung kibutan hanap niyo, magkanilang kamo sa Barangay GP Laurel, PUROK4, Bulan, Sorsogon. Hanapon lang niyo ini ng mga paratinda din sa kibut. Yan lang ini din sa gilid sa tinampo. Pade, shout out pade. Ini na pade yung ta, nag-atado naman ini si Padi Samuel. Pade, may nakibot ka man pade? Mayon tabi, yari yo. Ay, likitin niya. Garadayo, darko man na nakibot. May mapula ka nakibot Pulaan pade? kibot yari yo. Mapulahon Yari yung talaga sariwa. ha. Atab ka pa pade ng ibot? At pa mga alas 6. Alas 6 nang ibot. Irog sini mga na irog sini oras naabot ka mo irog sini. Oh, naabot ini ng mga padionta alas 8:25. So, mga padi mga made, pag makani ka mo sa Barangay GP Laurel PUROK4, mga alas 8 yadi na sinda. Yan alas 8:25 nag-aatado na sinda. Oh, may palangitan ka pa di ha. Lalay pa oh, nisda. Oh, sige. Oh, ha, imbitay gyapon yan mga padionta nan madiyon. Yadi tabi kami sa PUROK4 sa GP Laurel. Magbarakal na tabi kamo sing kasag, kibot. Yadi tabi kami didi intiro. Nagdotorongkok. Yo. Yun kanhiyong ta padidi ang saro ta na padihon. Ini na padihon ta saro pa ini na saro pa ini sa pinakamalupit na parakibot diri sa Barangay GP Laurel. Kanhiyong tay na padihon ta. Si Padi RJ. Pade. Balita ko atab ka pa kuno nang ibot. Oh, atam pa. Atab ka pa nang ibot. Mao, darakon padi anak kakiribot mo padi ha, darakon nagkakiribot mo niyan. Pade, ipay mo din padi na mapula mo nakibot. Ayo. Pade, pag irugson mga pade, atag pirang kiloson, pag irugsin pade na mga mapulahon na kibot pade. Ano, yun 150. Oh, tama, dito 150 man pag mapulahon na kibot. Pag mapulahon. Oh, iyon pade, yun. Ano, ay oversize din eh. Oh. Ano lang, manang kataos. Ibig sabihin pade na oversize man ang kibot, pag darakona na kibot oversize na. Hindi kita tibay mo na hay. Nano man ang diskarte sine? Dako-dako na yung nakibot mo ha. Nano ang diskarte sa pagkibot mo sine? Ano, yung matugbo ko lang susi mga apat. Oh, upat, tutugbok. Apat. Tapos pagkapaganguti mo, gabuton mo na. Oh, kabuto na may luway. Sa mga padiyong tanan madiyon na diri aram kung nano ang mayad na luto. Nano ang pinakamayad na luto sa kibot? Adobo. Adobo, Nalinupan. dinupan, Oh. may sili, namarang. May sili na marangon. Yadi pa di mga made, may padidisin. Bulinaw madi na eh. Lipatang. Pagdako na ang bulinaw, lipatang na. Sabi san madiyon ta, pagdako na ko ng bulinaw, ang pangaran na lipatang. Ang tumpok madi, may ni maning kwenta. Opo. O ha makaho, labaso no ang tumpok sa lipatang ni madi, maning kwenta lang. O ha madi, o magkarani ka mo. Mga padi mga maday magkarani ka mo yadi lang ini sa PUROK4 Barangay GP Laurel. Di pa ho kadarag ko pasang kibot di ho. O ikaw pare. Padi nangibot ka man niya pare. Malay niyo, mga dako pag na mo, drag ko talaga niyo. Mauragong ka Ay, mangibot padi ha. bataw ni. Mauragong ka mangibot padi. Kadako-dako sang kibot ko. Pagin. Isos na ni padi. Pagirog sini pade na tumpok pade Ah. para maramasan mga padiyo nato Por kilo, pade. Pagirog sina tumpok bultuhan na ini simbira na o por 4 kilo. kilo. Yon, 4 kilo bakala na sa ini. Maman yun. 4 kilo. Aw, atado na yun. Atado ini simbira na ini. Simber. Mauragong ka padi mangibot ha. Oo, daragong Kita rin padi, ang mga padiyon tan. Oh, mga padi mga maday. Ay, nakibot. Kanina Ano na kamo di sa PUROK4, kaya di mga parakibo. Barangay. GP Laurel. Yung Bulan Sorsogon Bulan na. Sorsogon. Pade, na naman pade daw padi tabi. Oh, Mga isda man sinapandersan padihon ta. Yan, pero dati para kibot man na padihon ta. Kopod-upod ko ni dati mangibot para kulambutan. May kasag. Mainan matibay dati. Oh. Oy, Madi. Madi mga masiramon darag kuon Madi ang kibot mo. Sino nagkibot sini padi si Padi Rodel? Oo, 2 sira.
An asawa man sila madihunta para kibot man si Padirodel. Oh, yadi ho. Alas 8 ha, Made. Alas 8 yadi na. Oh, Pade. Daga na nakibot mo niyan, Pade. 2 kilos man lang. 2 kilos na nakibot mo niyan. Oh, nano pa man, Pade ha. Oh, ako man. Makabugas na. Oh, yadan mga paninda didinda mga Made mga Pade yan ho, daragkoon, may daragkoon na kibot. Oh. Tangga to 1 kilo to. Basta magkanhilang ka mga Pade mga Made didi sa Barangay JP Laurel, Loro Trong Kugyapon. PUROK4 Barangay JP Laurel, Bulan, Sorsogon.